Asa man nanguhag. Kamugay ay dako ay. Ha! Nganong nanguha man ka diha? Imuha man nang gihurot ang kamunggay dinawan naman ni dahon. Nang pasensya kayo nang kay. Wala mi kamunggay sa mua ba ya. Nahutdan na mi kamunggay dito ya umi sabaw ba gutom kayo. Pasensya jud kayo nang. Nya manguha de ka di ay. Ug mananghi de ka na ako di ay. Nganong mang ditsum kag panguha diha. Pasensya jud kayo nang. Saluwa jud ko na nga. Nanguha jud ko ani mong kamunggay kay wa lagi misudan sa mua nang. Gutom na jud kay nang ba. Kay nahutdan man sa mig kamunggay tos mua kay perti lagi karong init kay panahon. Pasensya jud kay na nga. Naabtan ko gutom ba kita ko ani mong kamunggay man kat ko. Nya abtan pa ko nimo. Sa iluan na jud taon ko nang pasensya jud kay nang. Nahala sige. Ayaw na usba. Pauli na to sa inyo ha. Panguha sa kamunggay din na. Pauli na sa inyo ha. Ayaw na usba. Sunod kay mananghid ka na ko sunod. Sige nang. Salamat ka nang ha. Manguha sa udari nang. Ready, go! Ready, go! Wala man di ko sugnod eh. Asa naman tag-iya? Nawala man. Manguha og bokong be. Huwag masugno da, limot ko ba? Manguha tayo sa tag-iya ka. Ano ba di? Wala. Unsa naman sana? Patay. Patay jud ni ron. Ako anang. Nanguha og bokong dira ba kay? Uy, sugno semua. Kaahak. Basig mahurot na nimo diha. Dili sad nang oy. Bangayo ro gamay ani. Gamay ra day. Yang ano naman ni sako nimo na puno naman eh. Gamay ra man ka. Waon ta ni. Waon ta na. Binla to sa kabuok. Gamaya sa dani nang oy. May igog sugno na ko ani, pitim ni gamay hangula sa nimo oy. Di mahaling kayo na ko ani gyud. Gamay ra man ka ha. Ikara ingon nga gamay ra. Aong gikuan. Gamay ra man ka ha. Unsa day gamay nimo daghan? Daghan na lang nang oy. Gutuman na ako ani, gilangay-langay man ko nimo noon. Mal, ako pay basulo nimo hinapaka ka. Ikaw pay nangawat din buanga ka. Lakaw na layas. Ay nagbalik din buanga ka. Ay nagbalik diri gyud. Ready, go! Gaugma. Wait, iya diri guru. Ngawat ang lubi be. Hoy! Putan! Sige ram kag pakurat ako. Plus binimo buanga ka. Ika pa ngawat dre. Ako ba mo singhagag ng nana? Hilasa bag nawong nimo sa? Ay kung hinilasi ha. Balik sa kadre buanga ka ngawat sa kadre. Makahiblad kaya paga ka. Magsige rin ang pakurat ay. Gahapon pa man ka. What? Gahapon pa sa kang buanga ka. Unsa naman say pasangil ni mo ron? Unsa naman say rason ni mo ron? Moingon na sa ganga. Nangala kag lubi. Or magtuno kag utan. Unsa naman say pasangil ni mo ron? Nangala lagi ko nang. What the? Kami natay. Kanaog ng buanga ka? Kanaog dia kalampason di ka? Di ka? Daghan kag pasangil buanga ka di ka mananghin ako daan? Medri kanaog. Kanaog dre. Patay, high blood ang tagi. Buwang ron. Patay di ko ani ron. Ready, go! Balik dre. Balik dre buanga ka. Hey everyone, what's up? Welcome to my channel. If you like or dislike this video, please comment down below
like, share, and please subscribe. Thank you all. God bless. Bye-bye.